Sus, di man na ikamusugot. Dapat imong gipugos nga may papundura sa balay. Dili pre, mo nagiingon pre nga pwede nimo ipakita ang imong gibati, pero dili nimo pwede ipugos ang imong gusto. Hindi tayo pwede. Pre! Putik ka may naramday ka diri. Uy, murag magulaanan man lagi mong naong pre. Lagi pre, akong uyab pre ba nakita ako dito sa ubay, giangkas uno ka mong lalaki nga motor. Na, putik ka may. Kung ako po'y makakitaan na pre, mag-uol siguro na eh. Unyan, sir, may mong gihimo. Akong gigukod pre, uy ako yung gitanaw yang naong og siya ba yun? Kay gahudi-hudi man ganaan na niya, gitabunan na yang naong ba? Amaw ba pre niya? Na-confirm ni mo nga siya. Siya yun pre, uy, kaya nakita na ko yung braces. Ay na, karon pre, wala dyo'y tarong babae karong panahon na. Pero, pasigwa ni mo gipangga pre. Ay sus pre, og pagpangga na pangisgutan pre, wa jud ko nagkulang, ako nang gihatag niya ang tanan. Putik ka may, masugot po day ka pre, nga mulakaw siya nga, siya ra isa ini kagabi. Dili good pre, unsaon man, mo man na yang gusto. Sus, di man na ikamusugot. Dapat imong gipugos nga may papundura sa balay. Dili pre, mo nagiingon pre nga pwede nimo ipakita ang imong gibati, pero dili nimo pwede ipugos ang imong gusto. Hindi tayo pwede. Ay sos, pre ka na nga prinsipyo, ikaw hinoy nasakitan. Kung ako pa na partner na mong uyab, pre, sos, ako dyan ang hikta na ron. Di dyan siya kapugos ug lakaw. Dili pre, mas lami higugmaon ang tao nga wala nimong pugsa nga higugmaon ka. Pwede ba ako Sana lang uli? Ay sos, pre, martir kayo ka, pero sige lang pre, paabuta ra ang panahon nga moabot ang sakto babae para si Mua. Pero tempa pre, basin ma-okay na dahil mo puhon. O pre, nagwal ko sa puhon o pwede naming duha. Pero unsaon man kita man ni Lord ang sign nga dili na pwede kami sa usag-usa. Dili pa panahon, hulat ko sa puhon. Sus, pre, ay tama na ang drama-drama. Sige pre, magpasin ako pre, magmaoy pa ko. Si pare, word naman kaayo. Lamang, tiwason sana ko pang magmanok silingan. Oh no! Ay, kamay. Api ba na ko gamay maoy si pare, pero galambing-lambing man lagi sila. Ay, kamay yun, oh. Pre! Oh no! Sama ka dire pre. Ingon ka nagbulid mo sa uyab. Hey! Ka pre. Uy, uyab man to. Asawa man to na ako. Sige na yun, magtiwas ko sa trabaho ko. Nga po ni mo eh. Bulabog to ba?